Alang sa lakat sa panahon, gikan sa Bombo Weather Center, ang low pressure area kun LPA nga nakita sa kasadpan sa Subic Bay ang nahimo ng tropical depression o gipanganlang Jacinto. Muli ho kini pa northwestward sa sunod nga 12 ka oras og mogawas sa Philippine Area of Responsibility kun PAR unyang gabii. Tungod niini, agila uman nga mapanganuron ang kawanangan nga dunay mga katag-katag nga pag-ulan ug pagpanulugdog og kilat sa Ilocos Region. Cordillera Administrative Region, Isabela Quirino, lakip na ang Tarlac ug Pampanga ug Nueva Vizcaya. Ang Visayas ug ang Mimaropa, apil na ang Bicol Region ug ang Zamboanga Peninsula, Northern Mindanao, lakip na ang Caraga ug Quezon, ang makaangkon ug mapanganuron nga kalangitan nga dunay katag-katag nga pag-ulan ug pagpanalugdog og kilat ug posible ang mga pagbaha ug landslide sa gayon nga kusog ang mga pag-ulan. Samtang ang nahibiling bahin sa Luzon, lakip na ang nahibiling bahin sa Mindanao, ang makasinati ug mapanganuron nga kawanangan nga adunay mga patak-patak mapag-ulan ug pagpanalugdog og kilat. Mga kabombo, ang temperatura sa Gensan ang anaa sa 30 degrees Celsius, 9 kilometers per hour ang hurus sa hangin ug 13% ang tsansa nga ulanon. Samtang dito sa Cebu, 29 degrees Celsius ang temperatura, 15 kilometers per hour ang hurus sa hangin ug 63% ang tsansa nga ulanon. Samtang dito sa National Capital Region, 30 degrees Celsius ang temperatura, 11 kilometers per hour ang hurus sa hangin ug 49% ang tsansa nga ulanon. Mga kabombo, ang adlaw misila kaganang alas 5:53 sa buntag ug mosalok kini unyang alas 5:58 sa hapon. Mao kanang lakat sa panahon gikan sa Bombo Weather Center. Kini si Bombo May Claro para sa the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo!